back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Uy, apiton sa dinhirong taod-taod nila ni Dana og Phoebe. Mga kaligo na. Unsa? Nganong kapitol mo ta? Banaag tao ba nila? Di ko mauban eh. Oh, ingon na noong ko nga mauban ta. Unsa? Mao nga sige na, kaligo na. Og pagkauman, pag-ilis na. Kay ako, magdali-dali kong paulis bahay, aron makailis ko. Aw, panington sab ko. Mo na ron, panington. Nawayo na ba kayo na sa Phoebe? Ah, bay, pahumahan na. Kuhan ba ka na nindot ka t-shirt, bi? Sige na, lihok na, malingaw ka. Ay. Sige. Mauban ko. Mausad niyang gusto ni Abigail nga akong buhatan. Mao nga sige. Sugod ka ron. Mas magpaduol pa ko ni Dana. Salbakuta! Nga naman, bay? Ha? Di pa day mo kanang ana-ana? Close ba? Ano, Kanang close? Bahala ka dahi. Maligo ko. Oy! WK! Way klaro! Unay-unay ni ko, ada. Puman lang kong t-shirt, ha? Kaya ang bako ba? Akiri, magkita na sa mini Phoebe. I never knew nga gimingaw sa bay ko nining pagkauna. Usa ni sa paborito ka na kung kanon kaniadto sa bata pa ko. Ug dinhi pa ko sa Pinas, halo-halo with extra milk. Pero mahal ka ilang halo-halo dinhi. Oh, it's okay. Kay baw ka, nami halo-halo sa among dapit nga lami. Daghan sa kay ingredients, pero barato ra. Unya, may lami pag yun kapag kaon sa pikas tindahan. Pika-pika lang ba? Para sa nang fishball, quick-quick, tempura, etc. Ganahan, nindot. Ganahan ka? Ah, ha? Ganahan! Mora ba na ma-afford na mo? Ug dadon ko nimo sa maong kananan. Ah, dili no? Dili. Dili, kadato nimo, nya pagkaon ti kag parehas sa adto. Arti nimo ah. You think nga arte ko? Oh, kay nagdako pa ka nga dato mo. Makapalit mo sa tanang pagkaon nga imong ganahang kanon sa mga mahalon nga mga kananan. Pero gusto ko nga musuway sa imong nasuwayan. Ha? Uy, Let's go. aswan ta? Sa imong giingon nga may laming kananan nga halo-halo og street foods. Unsa? Gusto ko nga makasuway sa mga butang nga wa para ko masuway. Gusto ko kining masuwayan uban nimo. Cherry ka. I should have used my own car. Mas aligre kung mag-usa lang tagsakyanan. Basta ha, wa ka tong unggoy na ko. Si Andy naman ko ang giingon. I really don't like that peg. Unsa man gyud? Unggoy o baboy? Unggoy nga baboy. Grabe ka ni Marcelino, ha? I just don't like him. Ni Anata. Maganaog pa ba mo, ma'am? O ako na ay upahibaw ni Andy. Nga ni ano mo? Ano? Manao ko, Noy. Mag-wait na lang ko din eh. Okay, kadietra ko. Salbakuta! Di na! Ni Andy mo? Abay! Alibay! Oh, dara si Dina. Hi, Dan. Wa pa ba mauman si Andy? Wait, that shirt. At kining akong gisuloob. Nindot no? I- Nindot? yes. Ako ning kuwas aparador ni Abay Andy. Nindot mo kinindot man. Akong gihuman. Ah, bag-o pong tingali kay... Tanawa, may tag pa maganis pagkuha na ko. Mahala lagi. Ah, kining abay ay kapalit magmahalon. Actually, ako ang nagpalit, anak. Ako ang naghatag, anak. Ugwa pa na niya masulob. Ha? Di ay! Salbakuta! No! Di
po din yung hinatag. Ug wa pa ni masulob ni abay. Bitaw no. Ingon din ako, wa pa. No, ako na may nakaon na. Nindot lagi tila yun, nindot ka sa lubon. Pero dili bagay nimo. Bagay oy, bagay. Ingon si nanay. Nanay na ko masing, bagay na ko. Bagay, ingon nanay masing. Dili na imo. Para ni Andy na. And I don't like it kung hilabtan na ang butang nga akong hinatag ni Andy. Kang Andy lang. Di na? Nasuko ka? You are spoiling my day. Unsa? Nganong gisulob na nimo? Ako siya gitugutan. Andy, Pero kung imong ikasuko, ipahubok ko na ni Abay Marcelino. O, pailiso na lang siya. ha? Ilis na bay. No. Ayaw na. Madugay pa ta. Sige, iyan na lang na. Magpalit na lang taglain. Dili ko kanan nga musulob ka pa, anak. Kay iya na ka ng biya. Usar gani, day. Biyak na dayon, pausara. Kung masulob na gani, bisan makausap pa kahigayon, biya na ka na. Ang sorgi mo na na. Ay! TY, thank you! Bay, sakay na ko bay ha? Front seat lang ko ha? Aron, kamo sa liyo, magtupad mo na, kamo sa liyo. Wait. And where do you think you're going? Uy, tabi po. Kasi tabi po. Ah, Imo ko papawaon dinis akong gilingkuran? Di uy, tabi po. Abi na cooking kanto ka. Puti mo kay gagnaong god. Oh, shit ka! Pawa dia kay isiran akong balik ang pultahan. Kay mapolluted ang akong hangin nga naa ka. Agay! What? Bay, nun siya ka? Ilagpitan ko niya. Unsa? Ilagpitan ako. Hoy, wa ta kalugpiti no? Nalugpitan ka kay danghag man ka. I told you nga pahawa, pero waday ka mo pahawa. And so, imong sa nga nalugpitan ka. Hey! Unsa naman Sam? Imo kong Diyos man. O mga nila ako makuha nga akong kapote mo lagi sira. Agay. Nana! Dakog lawas may buot. Tisa! Pa! Tamsa, uy, ay isang isira. Tagis ko igayon, nga makuha ning akong kamot ay. Biha sa di mo. Pwede na. Nagawa sa nimo bay. Huwag sa nimo kuha imong kamot. Nganong gibutang mo sa nimo supportahan? Bay. Mura nagturon. Lata lang eh, bay. Unya, Lata na. bili na lang ka. Para lugpit. May giniilak ko, tiilman. Sakay na kay. Sige na, di na. Sakay na. Magsunod ko nimo. Thank you. Ado ka sa Luyos sa van. Bay. Kami ni Dana din sa Luyos driver. Kami ang magtapad. Sige, good. Ay, sakita yun ay. Sakita yun ay. Dane, mahimo bang Sure. Asa man tapay ngon, ma'am? Febs, asa ka gusto mo laang? Sa... Wait! Stop! Stop the car! I said stop! Ano, ma'am? May problema ba, Sisi? Sila ka na! Kisag sila. Nalagi si Abay-Abi. Diha magkaon-kaon ay. Nalagi si Ngisi. Nagkaon-kaon quick. Ingon ka, Abay. Milakaw. Naram lagi na diha. O, kisa ba ng lalaking iyang kauban? Lo! Iya lagi ng gihungitan ng quick. Andy? Andy, asa ka? Ayaw ka na ang sasakinan. Andy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!